Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ang patay samtang upat ang samdaan human na hit and run ang gisakyang tricycle sa usa ka sakyanan sa General Santos City. Ang aktong pagbangga nakuhaan og video. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa kuha sa CCTV sa usa ka tindahan sa Barangay Labangal, General Santos City niadtong Lunes sa buntag, kamatikdan ang kalit nga pag-agi sa sakyanan sa National Highway sa maong lugar nga daw dunay naligsan. Sanglit makita nga dunay nag-spark sa ilawom nga bahin niini. Sa pagsuta sa mga residente, dinhi mitambad ang mga sakay sa usa ka tricycle nga matud pa nalagpot sa diyang na hit and run sa maong sakyanan. Dead on the spot ang usa ka inahan nga pasahero sa maong tricycle ug residente sa Purok 6 Olarte sa maong barangay. Gilayong gidala sab sa ospital ang laing upat kasakay niini nga kabanay ra sab sa biktima nga padayon karon gipatambalan. Sumala sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City, ang mao mga biktima nakatakda untang mobiyahe paingon sa Surala, South Cotabato diyang nabanggaan sa kasugat nga sakyanan. Pagdating doon sa may gilid ng yung highway daw, nag-stop muna sila doon. So pag nila na mag-start sila, paalis sila. So it's so happy na may approaching din yung pick up, yun, nabangga sila. Ang makasubo pa, inaytabangan, misutoy hinuon ang sakyanan. Santos na-drag niya pa yung, instead na mag-stop siya nung nakabangga siya, ang talaga no, sumibat. So na-drag niya yung side wheel. Kaya nga, nag-separated yung side wheel at saka yung motorcycle. Sa pagpangita sa kapulisan sa nakabangga, natultulan nila kini sa iyang address sa Barangay Glamang, Polomolok, South Cotabato. Dito na misurrendera ang 31 anyos nga driver Martes sa hapon. Duda sa kapulisan nga nakainom ang driver. Yung presume na nga namin nakainom Parang although hindi yan namin. Sumala sa kapulisan, abagahon sa mga driver ang mga galastuhon sa mga biktima. Wala na say plano matud pa ang kabanay sa biktima nga kasuhan ang driver. So dito na tinawagan natin yung naman ng pamilya, pinaharap sila. So yung pamilya kasi grabe yung convince namin sa kanila na mag-file sila ng kaso pero ayaw talaga. Wala kaming magawa. Kaya nagharap sila dito, gusto ng pamilya na bayaran lang. Nag-promise naman siya na magbabayad sila. Apan matod sa kapulisan, posibleng may atubangon gyapon nga kalapason ang mga driver gumikan sa pag-abandona sa mga biktima. Yung move naman namin na magpa-file kami ng revocation of license kasama yung incident report namin. Kasi pangit kasi na nakabangga ka dapat tulungan mo yung nabanggaan mo. Huwag mo hayaan doon na helpless doon sa gilid lang ng kalsada. Wala pa miluwat og pahayag ang driver nga nakabangga. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.